23 anyos nga lalaki nga nagmotorsiklo patay nang nakitaan hadol sa sapa sa barangay Campo 4, Dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Gituuhan siyang nahagbong sa pangpang sa naasong barangay pasado alas 4 kaganihang kadlawon. Ang detalye sa report ni Marie Dumabo. Di na mahitsura ang motorsiklo nga nagusbat, dihang nakuha aduol sa sapa, ubos niining pangpang. Base sa identification cards ug sa pag-ila sa mga kabanay, giila ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Benji Acruz, 23 anyos, aircon maintenance, temporaryo nga nagpuyo sa kalunasan sa Dakbayan sa Subo, apan luban nga tagalungsod sa Pinamungahan. Gituo ang nahagbong ang biktima sakay siyang motorsiklo sa pangpang sa barangay Campo 4 nga may gibanabanang giladbon nga 100 feet. Sa maong dapit nahitabo ang dakong pagdahili sa yuta ug mga bato sa miaging buwan. Tungod sa giladmon niini, hinungdan nga milanat og kapin 3 ka oras una pa nakuha ang lawas sa biktima. Duha ni siyang helmet ma'am nya mao to among niingon ang taga diri pan di basig nay kuyog nya. Among gitan-aw ning mga eryahan diri wala namang gyud. Oh, duha ang helmet niya pero wa na gilaing patay. Kaning mga motorista mao gyud ang unahang nila nga nihinay gyud. Dinhi dapita basta park na dinhi. Kay di critical mo gini siya dapita diri. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga posible nga na-slide ang motorista kay basa ang daan tungo sa tubig nga may dagayday gikan sa bukid. Posibleng sa pagka-slide milahos kini sa kilid sa daan diin ang gutter o sab ang naguba sa landslide sa niaging buwan. Yan ang pasado alas 4 kaganihang kadlawon, doon ay pipila ka mga batanon ang nahalabay dito sa dapit. Unya maoy nakakita nga maoy ni-report nga dunay nilahos nga motor. Amo sang naobserbahan dito nga gawas nga nagikis-ikis ang daan, ngit-ngit. Nakita sa damo nga doon na po'y nagtubod nga tubig nga gikan sa ibabaw. Nga may buhagay din sa ubos, unya mo'y nikatag diya paingon sa daan. Ang mga sakop sa local disaster o barangay disaster ang miresponde ug mikuha sa lawas sa biktima duol sa sapa nga gilagway na nila nga patay na tungod sa naangkon niini nga dakong samad sa ulo ug pagkabali-bali sa likadiyang parte sa lawas. Doon na nauntay ongoing nga project ang DPWH. Pagpanaod og mga signages, safety signages, gani anang dapita wa pa gyud maabot. Napasya sa ubos katong nagtaod og mga aro nga katong bitong ding kurbada nimo nga nagbutang og signages nga aro nga reflectorize. Obani Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.